Jeremias 28. Niana gihapong tuiga sa ikalima nga bulan sa ikaupat nga tuig nga si Sedekias mo'y hari, si Ananias nga anak ni Azor, usa ka propeta nga taga Gibeon, misulti kanako didto sa templo. Kisutihan niya ako atubangan sa mga pari o sa katawhan nga ang Ginoo nga labing gamhanan ang Diyos sa Israel nag-ingon. Gikuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia. Sulod sa duha ka tuig dadon ko balik nganhi ang tanang kabtangan nga gikuha ni Nabucodonosor gikan sa templo ug gidala ngadto sa Babylonia. Dadon ko usab pagbalik si Joaquin nga hari sa Juda, anak ni Joaquim. Lakip ang tanang binihag gikan sa Juda. Oo, gikuhaan ko gahom ang hari sa Babylonia. Ako, ang Ginoo mo ay nagsulti niini. Unya miingon ako kang propeta Ananias at tubangan sa mga pari o sa katawhan didto sa templo. Mao kanay akong gilauman. Naglaom ako nga buhaton kini sa Ginoo ug tumanon niya ang tanan mong gipamulong. Ug dadon gayud niya balik nganhi gikan sa Babylonia ang tanang kabtangan sa templo ug ang tanang tawo nga iyang gipamihag. Apan pamati kamo sa isulti ko karon kaninyo ug sa katawhan. Ang mga propeta sa karaang panahon sa wala pa kamo ug ako nanagna nga may gubat, gutom ug kamatay nga mahitabo sa daghang mga nasud ug sa gamhanang mga gingharian. Apan ang propeta nga managna nga adunay kalinaw mailhan lamang nga sinugo siya sa Ginoo kun matinuod ang iyang gipanagna. Unya gikuha ni Ananias ang yugo sa akong liog ug iya kining gibalik. Og miingon si Ananias at ubangan sa tanang tawo. Ang Ginoo miingon nga sa ingon ni ining paagiha, balion sa Ginoo ang yugo nga gisangon ni Nabucodonosor sa liog sa tanang nasod. Iya gayud kining himuon sulod sa duha ka tuig. Nianang tunguran mibiya ako. Wala madugay giingnan ako sa Ginoo. Adtoa si Ananias og ingna siya nga nag-ingon ang Ginoo nga mahimo mo ang pagbali-bali sa yugo nga kahoy apan ilisan kini niya og yugo nga puthaw. Ang Ginoo nga labing gamhanan ang Diyos sa Israel nag-ingon nga iyang sangunan og yugong puthaw kining tanang nasod og sila mag-alagad kang Nabucodonosor nga hari sa Babylonia. Nag-ingon pagani ang Ginoo nga bisan ang mga ihalas nga mananap iyang paalagaron kang Nabucodonosor. Unya miingon ako kang Ananias, pamati Ananias. Wala kasugua sa Ginoo o gipatuo mo bakak kining katawhan. Busa nag-ingon ang Ginoo nga ipapatay kaniya o sa dili pa matapos kining tuiga, mamatay ka kay gitudluan mo man ang katawhan sa pagsukol sa Ginoo. Namatay gayud si propeta Ananias sa ika-7 nga bulan sa maong tuig.